ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Magabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga pasyente nga dunay lupus nadabaton kay kabalaka, kasubo, pagkawala sa memorya ug insomnia, mga sintomas niini sa usa ka bahin mahimo nga hinungdan usab sa kadaot sa nervyos, sa spinal cord ug paghubag sa utok. Kasagaran nga mga timailhan ug sintomas nga mahitabo mao ang kainit sa panlawas o temperatura sa atong lawas, ang kakapoy, kasakit, pagkagahi ug paghubag sa mga lutahan, butterfly wing shape rash diha sa duha ka aping ug ilong, rashes sa lain-laing parte sa lawas. Ang dagway sa mga samad nga mugrabe pagkahuman sa pagkaladlad sa adlaw ug ang kalisod usab sa paginhawa o kakulang sa gininhawa, mga uga nga mga mata, kasakit sa dughan, pagkawala sa memorya o kalibog, sakit sa ulo, mga tudlo sa tiil nga mahimo usab nga asul sa panahon sa stress o kung naladlad sa katugnaw. Ang lupus mahimong musangpot kini sa seryoso nga mga komplikasyon sama sa kadaot sa kidney, mga isyu sa memorya, anemia, coagulation sa dugo, pleurisy, pericarditis ug atake sa kasing-kasing, mga impeksyon tungod sa huyang nga immune system, cancer, avascular necrosis o pagkamatay sa tisyo sa bukog, komplikasyon sa pagmabdos sama sa pagkakuha sa gisapbak niini. Ang lupus mahimong makaapekto sa lain-laing nga bahin sa lawas depende sa matang ug ang mga matang niini mao ang systemic lupus erythematosus. Kini ang labing kasagaran nga makaapekto sa bisan unsa nga mga organo, lakip na niini ang panit, lutahan, kidney, dugo, kasing-kasing o baga. Ang discoid lupus erythematosus kini makaapekto lamang sa panit, kasagaran sa liog, naong ug kining bagol-bagol. Ang gihulagway usab kini pinaagi sa dakway sa usa ka pantal nga mahimong mulungtad bisan naasa na lamang gikan sa mga adlaw ngadto sa mga tuig sa mga apektado nga mga tao. Ang subacute cutaneous lupus erythematosus kini usab nga matang mao hinungdan nga mga samad nga makita sa mga bahin sa lawas nga naladlad sa adlaw. Ug ang lupus nga gipahinabo sa droga. Mga 10% sa mga kaso nini tungod sa tubag sa lawas sa greseta nga mga tambal. Dulaan sa 80 ka mga tambal. Lakip ang mga tambal sa thyroid, oral contraceptives, antifungal ug antibiotics mao'y nailhan nga naka-trigger niini. Ang neonatal nga lupus samtang ang kadaghanan sa mga bata nga natawo sa mga inahan nga adunay nagpasuso nga mga bata himsog ug mga 1% usab sa mga babae nanganak sa mga bata nga adunay neonatal lupus. Alang sa kadaghanan nga sa mga bata, ang mga sintomas kasagarang mawala sa pipila ka mga semana. Bisan pa, kini nga sakit mahimong hinungdan usab sa congenital heart block sa pipila ka mga bata. Ang pagtambal sa lupus aguna nga gitumong sa pagdumala sa mga timailhan og sintomas niini. Sa tawo nga na-diagnose sa sakit nga lupus, kung maestablisar na ang doktor og rheumatologist mohimo og plano sa pagtambal base sa kagrabe og lokasyon sa mga sintomas, edad, sekso o kahimsog, sintomas ug estilo sa kinabuhi. Kini adunay daghang mga naog makaapekto sa mga individual sa lain-lain nga mga pamaagi. Busa ipahiangay sa doktor ang plano sa pagtambal sa mga panginahanglanon usab sa individual. Ang plano
mahimong mausab sa paglabay sa panahon samtang ang sitwasyon mulambo. Sa paghimo og usa ka plano sa pagtambal, ang doktor magtinguha usab sa aron nga malikayan ang paglala niini nga sakit ug adunay mga natural nga mga alternatibo nga mamahimong makatabang usab sa paghatag og potensyal nga benepisyo alang niini. Dugang pa mga health tips at tangi sa ato ang pagbalik. Sinatia ang himsog nga kinabuhi ug hapsayng panginabuhi uban sa EXL Makabuhay Plus Capsule. John Chavez, 65 years old. Don Carlos Bukidnon. Kining akong arthritis, gout. Luya ako permin. Kulang sa energy. Itong October 1, nagsugpa ko. Perting naghanag nga ng gawa sa akong bakbak at dugo. Ug sa ni sobras tunga spitsil. Wala ko magduha-duha sa pagpalit sa EXL Makabuhay Plus. 1 capsule 4 times a day. Paspas kayong recovery. 3 days, wala na ko gibati. Mapasalamaton ko sa EXL Makabuhay Plus. Nakahatag ayuhan o kalagsik sa akong panglawas. Buhay ay makulay basta't kasama ang EXL Makabuhay Plus Capsule. Mga kamakabuhay, pa rin kamo nagpaminaw dinhi sa ato ang programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix, 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. At iging sa gihapon inyong makauban para sa health tips for the day. Ang lupus usa ka autoimmune disease nga mamahimong maghatag o mga sintomas sama sa grabing pag-ubo, pagpanghubag sa mga kasukasuan ug pagkakapoy ug uban pang mga sintomas nga mamahimong magdalahi-lahi sa matag individual. Apan adunay mga natural nga mga tambal alang sa sakit nga lupus. Usa na niini ang pag-ehersisyo. Ang kanunay nga pag-ehersisyo mahinungdanon kun kini makapamino sa tensyon, makatabang sa kalidad sa pagkatulog, makapalig-on sa imong kasing-kasing ug baga, makapalig-on sa mga bukog, makapameno sa sakit sa lutahan, makapauswag usab sa pagka-flexible ug lain-laing mga paglihok ug makapameno sa risgo sa mga komplikasyon. Kinahanglan ka nga magsugod sa hinay-hinay ug dili mag-over-exercise sa imong kaugalingon tungod kay kini mahimong hinungdan usab sa kanunay nga kakapoy, electrolyte imbalances ug anemia. Pagpakunhod sa stress, likayi ang stress. Gipakita sa panuki-duki nga ang psikolohikal ug emosyonal nga atensyon. Gipakita niini nga kini makapahinabog cancer ug uban pang mga sakit sa autoimmune o makadugang sa makapahubag nga mga tubag niini hinungdan usab sa mga flare-ups. Lakip na sa mga pamaagi sa pagdumala sa tensyon, naglakip sa paghahinog panahon sa kinaiyahan, mga techniques sa paghinhawa, pag-ehersisyo, pagtipig sa usa ka journal, pagbasa, pag-apil sa usa ka grupo sa suporta, pagtan-aw sa usa ka therapist ug paggamit sa importante nga mga lana alang sa kabalaka. Og ang pagkatulog ug igong pahulay importante. Dakang pasyente nga niining lupus, ang kakapoy gyud mao ang nagunang sintomas. Importante nga makakuha og kalidad nga pagkatulog sa gabi o pahulay sa adlaw aron nga malikayan ang kakapoy. Ug mas nindot kung aduna kay adlaw-adlaw nga supplement. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement usa sa makatabang kanimong aron nga makabaton og himsog nga panlawas nga layo sa sakit-sakit tungod kay aduna kini mga mahinungdanon nga mga ingrediente nga gikan sa puro natural o mga herbal nga mga tambal sama sa makabuhay ug ang turmeric nga labing aktibo nga sangkap nga dunay curcumin nga gipaminos niini ang pagdaghan sa mga selula nga mononuclear sa peripheral sa nga dugo o gipugngan ang pagkaaktibo sa enzyme nga hinungdan usab sa panghubag. Ang luya nga adunay immunomodulatory o anti-inflammatory nga kinaiya or properties nga makatabang sa pagdumala sa makapahubag nga mga sintomas sa lupus. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule gama gikan sa puro, vegan, natural ug halal nga mga sangkap sama sa makabuhay o panyawan ug uban pa. Ang mga nahisgutan nga mga sangkap na ilhan kini nga mga halamang gamot nga adunay immune booster, superfood, cancer healer, pain reliever, anti-tumor, antiviral
ug anti-parasitic. Kana ang naglangkob sa atong programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung doon na mo yung mga pangutana bahin sa atong mga produkto, mamahimong tawagan ang hotline 0917-728-1434. Kini ang inyuhang atiging, moingon kaninyo daghang salamat, makabuhay nga adlaw ug padayon sa pagpakahimsog. Halina't magmakabuhay. Radyo natin. Tumigil, muling tumingin sa tinig ng kanyang